Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 20, versikulo 17 hangtod sa 24. Ang giingon diri, samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakigkita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako pagamit ang tibuok kong panahon samtang ako kauban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang dili mga Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kun unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Samtang atua pa si Pablo sa Mileto, tungod kay ang barko nga ilang gisakyan midunggo pa man didto og pipila ka mga adlaw, iyang gipatawag ang tanang mga pastors sa Efeso alang sa usa ka espesyal nga meeting. Mao kini giingon sa atong teksto. Mga 20 hangtod sa 30 ka milya ang gilayon sa Mileto gikan sa Efeso. Apan tungod kay wala na higayon pa si Pablo nga mobisita sa Efeso, nahuna-hunaan niya nga mas labing maayo kung magpatawag na lang siya og meeting ug fellowship kauban sa mga pastors sa Efeso aron makahatag siya dugang pang mga sugyot ug instruction kung unsaon sa pag-alima ug pag-amuma ang mga karnero ni Kristo nga ilalom sa ilang pag-atiman.
Ug ang mga gipamulong ni Pablo niini nga bahin sa buhat kapitulo 20 mga kahigalaan. Giila sa mga estudyante sa Biblia ingon nga pinakamalumo, pinakatamis ug pinakahanas sa pamaba sa tanan niyang mga wali nga atong mabasa sa Biblia. Gidescribe niini nga diskurso ang matang sa pagkinabuhi ni Pablo didto sa Efeso. Gipakita usab niini ang kahangawa ni Pablo alang sa ilang kaayuhan. Gipahimangnuan usab sila ni Pablo o giekspresar usab niya ang bugtong tumong sa iyang kinabuhi nga magkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios ug ang iyang gilauman nga makasinati pagayod siya og mga paglutos. Ug labaw sa tanan kadto nga diskurso ni Pablo mga kahigalaan usa ka mainiton kaayo nga panamilit kanila. Walay makabasa niini nga panghitabo nga dili makumbinsi nga kadto nga mga pulong ni Pablo gikan gayod sa iyang kasing-kasing nga puno sa gugma ug kaayo ug nga ang tumong niya sa tanan niyang gipangbuhat mao ang kahimayaan lamang sa Dios bisan pag magatubang siya og mga peligro ug mga kakuyaw ug kamatayon. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang bukas nga kinabuhi sa usa ka magbubuhat sa Dios. Ikaduha, ang dili mabali nga mensahe sa usa ka tinuod nga magbubuhat sa Dios. Ug ikatulo, ang mapainubsanon nga pagsurrender sa usa ka magbubuhat sa Dios. Mudangat na kita sa unang punto, ang bukas nga kinabuhi sa usa ka magbubuhat sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 18 ug 19. Ang giingon diri, sa pag-abot nila miingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. So atong makita diri mga kahigalaan nga walay pagpakaaron ingnon si Pablo sa tanan niyang gipangbuhat. Ang tanan niyang mga nilihukan, sinultihan ug mga pamaagi nasayran gayud sa tanan, dayag kaayo sa tanan, wala matago. Ug walay mabutang-butang ang bisan kinsa mahitungod kaniya. Tungod kay consistent kaayo si Pablo sa iyang kinabuhi. Sukad pa niadtong una pa siyang mitunob sa iyang mga tiil didto sa Asya. Kauban niya ang mga leaders ug mga kaigsuonan didto kanunay nga nangalagad sa Ginoo sa dakong pagpaubos, dili susama sa uban nga nangalagad kunuhay sa Ginoo, apan ang kasing-kasing gidominahan og kasina ug garbuso nga motibo, sumala sa iyang gipasabot sa Filipos kapitulo 1, bersikulo 12 hangtod sa 18. Ug matod pa sa atong teksto mga kahigalaan, ang pagpangalagad ni Pablo sa Ginoo giubanan og mga luha ug mga pagsulay pinaagi sa mga pagpanghulga ug daotang laraw sa mga Hudiyo. So kini nga kamatuoran, klaro kaayong nagpalong sa mini nga doktrina nga ang mga sulugoon kuno sa Ginoo gawas non gikan sa mga kalisod ug makasinati kuno kanunay ug kalipay tungod kay kauban kuno nila ang Dios. Uso kaayo kini karon kining health and wealth gospel. Apan dili ka na tinuod mga kahigalaan kung atong tun-an ang kinabuhi ni Pablo ug ang kinabuhi sa tanang mga sulugoon sa Dios nga nahasulat sa Biblia. Silang tanan nakasinati og nagkalain-laing mga pagsulay ug mga paglutos. Apan ang grasya sa Dios kanunayng igo na gayod alang kanila sa tanang sitwasyon. Tulo ka tuig nga kauban nila si Pablo didto sa Efeso. Ug sila mismo makapamatuod nga matinud-anon kaayo sa Ginoo ang kinabuhi ni Pablo. Ug nga maayo kaayo ang iyang testimonyo sa ilang taliwala.
Pagkatahom gayud kaayo mga kahigalaan, kung ang usa ka sulugoon sa Ginoo makasulti sa walay paglipod-lipod, nga siya matinud-anon kaayong nangabudlay alang sa gingharian sa Ginoo. Ug nga ang mga miyembro dili gayud makaalkontra niini. Hinaot nga ang tanang mga magwalali sa pulong sa Ginoo, tanang mga pastors, magmatinud-anon gayud sa ilang tawag, isip, tig-alima, ug tig-amuma sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Paminawan ninyo pag-usab ang mga kwalifikasyon sa pagkapastor. Sumala sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 7. Ug kung ang usa ka tawo bagsak niini nga mga kwalifikasyon mga kahigalaan, wala siya'y katungod nga manguna sa buluhaton sa Ginoo. Unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 7, ang giingon dire, matinud-anon ang pulong, kung ang bisan kinsa naninguha nga mahimong pangulo sa iglesia, nangandoy siya og maayong buluhaton. Kinahanglan nga ang pangulo sa iglesia walay ikasaway kaniya, bana sa usa lamang ka asawa, mapinugnanon sa kaugalingon, ligdong og panghunahuna, katahuran sa katilingban, maabi-abihon og mga bisita, dili palaaway, ug dili mahigugmaon sa kwarta. Kinahanglang maantigo siyang nagadumala sa iyang kaugalingong panimalay, ug nagadisiplina sa iyang mga anak, ug nga sila nagasunod kaniya nga adunay hingpit nga pagtamod. Tungod kay kung ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya sa pagdumala ang iglesia sa Dios? Dili usab siya bag-ong nakabig, kay basin og magpasigarbo siya ug mahulog sa paghukom sa yawa. Gawas pa niini, kinahanglan nga aduna siya'y maayong testimonyo sa mga tagagawas, kay basin og mahulog siya sa kaulawon ug litag sa yawa. Ug daghan kaayong mga pastor kunuhay nga bagsak gayod niini nga kwalifikasyon mga kahigalaan. Ang mga anak badlungon, dili siya kabadlong sa iyang mga anak, dili siya kabadlong sa iyang asawa. Ug gubot kayo ang iyang panimalay. Bagsak sa kwalifikasyon sa pagkapastor ug palaaway pod, mahilig makiglalis sa mga tawo. Hinaot nga ang tanang mga nanguna sa buluhaton sa Ginoo magmatngon gayod sa matang sa ilang kinabuhi aron dili sila mabagsak sa kwalifikasyon sa usa ka pastor. Atong iampo mga kaigsuunan, ang atong mga pastor nga sila kanunay magkinabuhi sumala sa kwalifikasyon nga gilarawan sa balaang kasulatan. Ug magampo kita kanunay nga magtuboy pa ang Dios ug dugang pang mga pastor nga muatiman sa iyang mga panon. Ug dili lang ang mga pastor, kundili magampo usab kita nga ang matag usa kanato kanunay magsalikway sa mga sala nga dali rang makalitag kanato. Ug mudagan kita sa lumba sa Kristohanong kinabuhi nga adunay pagka mainantuson sa mga hagit ug kabug-aton nga giandam sa Dios aron atong masinatian. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang dili mabali nga mensahe sa usa ka tinuod nga magbubuhat sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 20. Ang giingon diri, nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. So atong makita diri mga kahigalaan nga bisan pa sa daotang mga laraw sa mga Hudiyo, wala gayud moatras si Apostol Pablo sa pagmantala sa bisan unsa nga makatabang sa mga kaigsuunan didto sa Efeso. Bisan pag nakapasuko pa sa mga Hudiyo ang mensahe ni Pablo nga nakasentro kang Hesukristo. Nagtudlo gihapon siya sa mga magtutuo didto sa Efeso sa publikong mga dapit ug nagwali usab siya sa matag balay. Hinaot nga hatagan usab sa Dios ang iyang iglesia ug susama nga kadasig sa atong kapanahunan karon. Kinahanglang ang mga pastor, mga kaigsuunan,
maantigong muhukom kung unsa ang makatabang sa mga katawhan nga nahiilalom sa iyang pag-atiman. Kinahanglang ang tumong mao ang pagtudlo kung unsa gayud ang makatabang ug makalig-on kanila. Adunay mga pastor nga naara og pamulitika ug pahimuot sa mga miyembro. Mao nga mahadlok nga makasamad sa ilang mga pagbati sa iyang mga wali. Apan ang giingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 16 hangtod sa 17, mao nga ang tanang kasulatan nasulat uban sa gahom sa Dios ug galamiton kaayo alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagbansay alang sa pagkamatarong sa tanang mga miyembro sa iglesia. Mao nga bisan og adunay bahin sa kasulatan nga sakit pagadawaton sa mga miyembro, kinahanglan gihapon kining iwali sa pastor aron sila matulid ug mahimong liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon ang bersikulo 21. Ang giingon diri, giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. So makita gayud nato diri mga kahigalaan nga ang mensahe ni Pablo walay kalainan sa mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang pag-awhag sa mga tawo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang dili mabali nga mensahe nga iwali sa tanang mga pastor. Ug di ba, mao man usab kini ang unod sa wali ni Kristo sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. Paminawan ninyo ang giwali ni Jesus diri. Natuman na ang panahon ug ang gingharian sa Dios miabot na. Paghinulsol ug tuuhi ang ebanghelyo. Repent and believe in the gospel. Pareho ang mensahe ni Jesus ug ni Pablo. Pareho kayo ang ilang mga wali. Nga ang tubag sa ebanghelyo adunay duha ka dagway. Ang una, adunay kalabutan sa atong mga sala, mao kini ang paghinulsol, ug ang ikaduha, adunay kalabutan sa gitanyag sa Dios nga kaluoy sa mga makasasala diha kang Kristo. Mao kini ang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, repentance and faith. Unsa may buot ipasabot niini mga kahigalaan? Klaro kaayo kining nagpasabot nga ang mensahe sa ebanghelyo una sa tanan kinahanglang magmantala batok sa kasalanan. Tungod kay unsaon man sa usa ka tawo sa paghinulsol kung wala siya gitandog mahitungod sa iyang sala. Apan unsaon man nga matandog siya sa iyang sala kung wala niya kini masayri. O unsaon man niya sa pagsayod mahitungod sa iyang sala kung walay nagpahibalo niya mahitungod niini. Ang giingon ni Apostol Juan, ang kasalanan mao ang pagsupak sa balaod or ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Mao nga kinahanglang iwali sa mga pastor ang balaod sa Dios. Tungod kay matod pa ni Pablo sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19, masayra nato ang atong sala pinaagi sa balaod. Masabta nato nga kita makasasala kung iwali ka nato ang balaod sa Dios. Apan mga kahigalaan, ang pagwali sa balaod sa Dios kulang pa. Dili ra kana ang bugtong elemento sa ebanghelyo. Tungod kay ang tawo nga gitandog sa iyang sala gumikan sa balaod, kinahanglang ipunting ngadto sa bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga mao si Hesukristo. Ang dugo ni Jesus mao lamang ang bugtong tambal sa tanantang nalata nga kalag, gumikan sa sala. O kinahanglang ang usa ka makasasala mudawat kang Kristo diha sa tumang pagtuo. Kinahanglang pagatuuhan niya nga igo na ang pagkamatarong ni Jesus ug ang iyang dugo aron sa paghugas sa tanan niyang mga sala. O kung mawali na ang paghinulsol sa mga sala ug pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ay harata makaingon nga nawali na gayod ang kinatibuk ang ebanghelyo. Ang pagtuo ba ug ang paghinulsol optional, meaning to say, pwedeng buhaton, pwedeng dili.
Atong konsultahon ang Biblia. Lucas Kapitulo 13, versikulo 3 ug 5. Ang giingon ni Jesus dire, kung dili kamo maghinulsol, malaglag usab kamo susama kanila. Referring to the people nga gihukman sa Dios gumikan sa ilang mga sala. What about faith? Optional lang ba ang pagtuo? Well, dili gayod. Juan Kapitulo 3, versikulo 18. Ang giingon diri, ang nagtuo kaniya dili na hinukman, apan ang wala nagtuo kaniya hinukman ng daan, tungod kay wala siya mutuo sa ngalan sa bugto nga anak sa Dios. So hinaot nga pamalandungan ninyo kini, mga kahigalaan. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang mapainubsanon nga pag-surrender sa usa ka magbubuhat sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 22 sa atong teksto. Ang giingon dire, ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kun unsay mahitabo kanako didto. So gimanduan sa balaang espiritu si Pablo nga muadto sa Jerusalem. Ug wala siya masayod kun unsay mahitabo niya didto. Apan wala niya balibari ang pagmando sa balaang espiritu. Bisan paggiwarningan na siya sumala sa bersikulo 23. Paminawan ninyo ang giingon ni Pablo. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. So wala siya ikahadlok, bisan pa sa mga peligro nga iyang kanunay gisagubang sa tanang dapit. Actually, ang mga pastors, mga kahigalaan, kinahanglang dili na makuratan pa kung makasinati sila og mga paglutos ug mga pagsulay. Nahasulat na kini sa Biblia nga masinatian gayod namo sa among pagpangwali sa Ebanghelyo. Kung ang mga sundalo sa Pilipinas andam nga mamatay alang sa atong nasod, mausab ang mga sulugoon ni Kristo, mga kahigalaan, giawhag kita nga makigsangka diha sa pagtuo hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Hinaot nga hatagan kita sa Dios ug tumang kalig-on sa sangka ug lumba sa kinabuhi. Mudangat na kita sa mga aplikasyon alang sa mga magtutuo. Let us fight the good fight of faith. Let us fix our eyes on Jesus Christ, the author and finisher of our faith. Bisag unsay pagsulay ug mga paghagit nga atong masinatian, hinaot nga mututok lamang gayud kita sa dag-anan, nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, kauban sa atong Dios ug manluluwas hangtod sa kahangturan. Alang sa mga wala pa kang Kristo, paminawan ninyo ang giingon sa Matthew chapter 16 verse 26. Ang giingon diri, unsa may kapuslanan kung maangkon sa usa ka tawo ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag. Unsa may ihatag sa tawo isip kapuli sa iyang kinabuhi. Well, pamalandungi kini higala. Mas gipalabi mo ba ang kabtangan, kahilayan, ug uban pang mga butang sa kinabuhi kaysa atong Ginoo? Moabot ang panahon nga ikaw moatubang sa Dios sa paghukom. Basig unyang gabi, basig ugma, basig sa sunod simana, ug unsa may mahimo sa mga butang nga imong gipalabi sa paglaban kanimo atubangan sa Dios. Ang dugo lamang ni Hesukristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ang makatabon sa tanan nimong mga sala. Aron dili ikaw pagahukman sa walay katapusang silot sa kamatayon didto sa impyerno. Paghinulsol sa imong mga sala, ug salig kang Hesus lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Last night I lay sleeping
there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from hell in answer rang. I thought the voice of angels from heaven answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then I thought my dream was changed. The streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates are open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er. Hosanna in the highest, Hosanna evermore. Hosanna in the highest, Hosanna evermore.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.